Buntag na, sugod na pud ang walay pulos nga kinabuhi ni Loyloy. Oo, awa lagi. Noktok dayon. Wa jud kabulon say angay na pud buhaton ning tawhana karon. Maayo pa ning kamera, kabalo pa ang posisyon kung asang maayo nga angle. Mura pod biyag wala niya giplastardaan. Gawas ng kumago. Murag ka desisyon na ni sa iyang buhaton. Aw kini, maayo kayo nga desisyon sa imong kinabuhi Loy. Ingkod-ingkod lang, cellphone, ising-isip ang kamatayo. Nilaw-liraw dayong mata. Aw kini, kung ano na jud bisita sa iyang isa ka hektaryang gulayan. Umangil lang jud na siya draw. Chocho lang jud para ingnon na igibuhat. Ay nataloy, alam ka na nakin. Cha-cha, napanibalaan pa mo buwas kumago. Uy, iba mo na ang brief tong napalit nimo sa okay. Gusto na pa jud do. Sige, tiwasasan na lang pamubo dira. Balik ka po jud nga trabaho ni mulay. Nya, unsa man tayo sunod nimong buhaton na manana? Okay ni, magtanaw ka manghindaw ng mga baboy. Matabang ka, ayan ni mas lagi magtanaw ra jud ay. Sumangil ra jud awa. Dot pa jud ang shirt. Wala jud tarong tawhana. Unya asa na pud ka? Oy, pasumangil na pudog pamugha. Pero duda na ako ana. Pamugha na para ibaligya na ako nakuha ka na. Seryoso po, mura jud tarong. Inalo yung sa pet trip ni mo muragwa pamangka na nga pi. Pamahaw na nga. Basing gutom ra ng char ni mo dira. Uy, na naman ka dira oy. Ayay nangawat na jud ka mong sa silingan no. Halusot don pa jud do. Kuya jud ning tawhana. Gigutom jud siguro ni ba. Bidyo-bidyo ya puno bisan mangawat silingan. Na jud ebidensya noon. Ipaibog pa niya yung kinawa to. Ay kini, automatic kaon na dayon. Kababod ka nagluto na kol. Dod ako, di pag kakabalo mo luto ba? Gutom ra ba kayo? Napay magkaon ng igyang man. Gaw kasukas pa. Wa jud ni. Ipaspas jud kaon kol. Gutom ra ba jud ning daghan kay tagtrabaho, no? Murag busy pa jud siguro kapag gumanin mo kaon dra kol ba? Grabe jud pagtigom mo kusog siguro. Kini nabusog na. Nya unsa may trabaho ni mo ron kol? Ay kamahak, nagrelax, pahangin. Pagkitaghoy pang kamahak ko. Kalami ni mo iloan ko eh. Busog pagkani ko. Ha? Sa ato pa unya nakamulyo kay busog pa. Pero gutom di pud mulyo kay gutom. Naunsa naman taon kaloy. Oh, hinoktok na. Nasulod na sa imong alimpatakan akong isulti. Okay ni, may trabaho na. Uy, asa ka kabadong loy? Ah, basin mag-ilis ka. Ako choy sa kamera nakasit na daan pag sulod oh. Sige pagdalig ilis toy. Kay daghan pa trabaho na gulat. Uy na, naunsa na ning ligid naman noon ka draloy. Uy, matulog naman noon ka. Pagkaway pulos jud ni mulay. Daghan jud ma-inspire sa imo na. Kaya hay ra kaya. Pika ng naon ni mulay, buisita ka.